Guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like. Katong ko ano, natugnapan na pag uli na suko ko. Abot mong napan? Kaganapan mo gutok ba na? Napan mo na. Napan din? Oo, Nakasuroy di ako kaysa. napan ko Dito sa Secret Falls. Asa secret box? Napan naman, di Secret Falls ang napan. Sa likod sa bukid. Sa tunga sa bukid. Ay kato gurong kuan, kanang kuan guro kanang Sapa ba, sapa? Busay. Busay na Falls man to niya. Naman sa tunga sa Dako kay bukid. kawa. Oo. Oh, nya kaga sa Musaka pa ka, musaka. Oo, perting nakaadto ko to di na kong balik perting layo ay. Ya, walay lang dalan sa sapa. Oh, sapa ka mo agi. Sugat. Ububaha lagi. Sugat. Dili ka kauli, ububaha kay. Makuan man sa kilid-kilid. Mm. Problema, kusog kayo, di. Absent. Kaadto ko diha. Kuyawa po dahil walay lang dalan. Atoy busay. Busay. Yang istorya dito kay munang namurag ng anong sikat kay ade bitin diyan dako kayo. Banakon daw. Dako daw kayo. Dito gyud sa babaw. Wa mo kumasaka dito kay Naman ko gipatay dito gud. Gipatay og banakon. Kanang namugha rag kahoy. Itusik ang likod. Nya kon biya kay murag lalong daw to. Lalong bitaw. Duha guto kakawa. Dito ra man sa ubos. Kami sa ubos ang pumi. Pero dagan kay mga adto dito ay taga-digos. Nindot kayo nagblue ang tubig. Taas kay Yung tubig. bugnaw kayo. Perti bugnawa lagi. Babaw dito sa tungkyan daan. Ha? Babaw. Tabok pa sa pa. Ay, layo pa oy. Layo pa sa Layo. tuan oy. Pero meron tabok og sapa. Matabok Pagkaman, sa sapa man layo. kamo agi. Agis bukid. Na buki din mo kuan ka. Agis sa kilid sa bukid. Sa muka ni. Naog na po. Kamon-kamon ko kay nag-ana man oh, perti bukira oy. Pero enjoy lang kay kon man first time man ana. Inuman ko to. Mo day na kay napansin sa motel no. Ni ana gani ko nga unsa man kun ti lawi oy sige ra man nagsakit eh. Dili man ingani sa una, dili to ingani sa una. Karon lang ba perminti magsakit. Bisag adlaw, niglakaw na ko. Pagkula man nagsugod. Taon-taon na po. Nakoy bagong na atubang dito nga saniban siya sa dilo na to. Ug kayang tingog ko sige katakanon ta. Sige na sa pangalan nila. Ang tingog ko sa mundo. Kung di ba katong dili sa eskwelahan sa nasyonal. Iba na man to? Pero may nanawag na ko to. Wala. Nga Na nakatong po. Wala ko na maputo na ko to pero live na. O may nanawag mo ko anang live mo ko nang tawgon ka. Oo. Live mo na mapauna-una juga diha. Oo. Sa mga Nga atong mag-umak-umak to oy. Itong sa eskwelahan. Ngayon sa to, kahoy, putol, ano? Mga man na ko magugural. Oo. Nangural man sila, pero pamutlong dito mga kahoy no. Madagko. Walang nga. Wapon maganang kili sa nasyonal. Indot na bitaw daw. Wapo ka. Paklayanan ng mga estudyante, mga tao. Apay atop. Uyok ka, gwapo kayo ko. Okay, kipagwapo man doon. Pero tiligona ng kurala kay ang gamit nga alo block ni 15. Buting mo. Ni 15 niya, dugol kay kulom. O 3 feet lang kulom na po. Nga katong mga bata na ko na ayaw makatot. Ipandilit man itong mga video. Hindi pandilit ko daw. Ingon nila, kuha na daw to, kaya paggutom. Sa liban man daw to ba? Ingon nila, saniban daw. Ngayon ko, kanang gipang gutom. Naglain nila na nag-istorya na, tumba na tanan. Yan dati kung ito hospital. Yan nagkirig-kirig. Berarti itong nagana, oy. Tagan daw. 23, may gusto ka Hindi mo. pare balita, na 40. 23. Di balita, mang gusto sa kuan, radyo. Pero di ko na nagutman. Ingon lang nagutman daw. Di kung itong nagutman to, eh. Grabe, karaghan di ay. Ay, yung naka-video. Ngisay-ngisay eh. Mm.
Isog kayo daw. Isog Isu gani. ba ini kayo? Kayo. Ya, ang isa pag daw dito kinudang ini mo man kung gibagsak. Loyo tong isa. Baksak gani daw. Yan ang punto daw tong maestra nga. Pass your paper. Sobra daw isa. Sobraan bitaw na ang papel. Ang kadungog mo to. Sa radyo gani. Ano, mata sa ko no. Di kuya, ano dito. Sobra daw, sobra isa. Ala nga dagko na to kahoy di na to nagpuyo gyud ato. Yun, bingo, nakadugay na po. Dugay na. Pila, nakabog ni graduate diya. No? Andar na daw uli na ko siguro. No? Uli. Ay, sakay na lang ng bus. Bus na lang tao. Ah, may bus? May bus may dito. Ay, tanawan nyo, kasi nang uli na to eh. Na. Ay, basta mga tutog Jollibee. Agay. Sigat naman ang. Balik. Ay, Balik ka pula dito ron. Mukha kayo. Balik na siya kay mga siya ni Lulo. Ano na po siya ate niya? Yan ang pasangil ba? Kay katulog ko na, mga katulog. Ano tayo, uban-uban. Natulog ka higda diaw. Ya higda. Katulog ka? Katulog ka? Hindi ka Di biya ka na ko dalon ha. Dala-dala kan dudong. Ang gidala mo ng dudong. Mulak ka. Ha? Mulak. Kay mo uban man sa sinam siya ang ulan niya. Istorya mi sa akong amiga ba sa Hong Kong. Mulakat ba mi nag-prepare ko kung mulakat mi ba ay siya. Asa mo? Sabi ko ba? Asa mo biyo, asa mo. Ay, may pa manoro sa mugmul, ma'am. Balik na mo. Ah, Nuri mugmul. No? Yan na may dula-dula dito. Padidit. dalon gapon siya mama sa mall ko. Yang uli yang mama. Yang karong December o tanaw ni isuroy ni sila mo. Dito mo sa Gmall. Kuan sila magdula-dula sila. Dako kay nang dula Maglay-blay niya. bagay ni sila. Karon dili lang ay kay nahilot na ta. Unaw kay nang mall. Tugon ka ino. Ang balay ani sa iyang mama diha sa ko no, 3 Taga de Mayo. Mayong mama ani. Dumdum. Mga sagaray ba? Tudlo Sa garay. Doon ilang Kapitan Bukol. Iyo, iya po, mabasa. Sa ano, gani. Minom na siya, ulo bagal mo. Ay lagi pasupsop. Ganiti. Wala mo po diha si Auntie GC kaya nagkubra daw sa kuan. Kanang sweldo nila sa kuan ba? Kagas. Sweldo sa? Sa kuan ni Kagas magkatapon election. Atche. Kagas mo na siya. Daghang mo na himo sa Kagas mo. Hindi na, kadungog. Ako ba nang sila dito? Kuan gali daw, nalili kwarta nila. Atag. Ito mga kanila. Supporter nga. Supporters. Supporters ba? Kanila. Ang katong isa tong nagtabang pila ko ay patawag to tanan na trabaho. Para nang tagahanan kay handles. Nya wala yung anak song mga kagaskers ana. Lai po to. Lahat po tong kagaskers. Katong ipatawag ko, katong itong mga nangampanya. Kung kauban sa kampanya. Internet sa DGC kampanya. Ambot. Mando. Ang gusto story ko. May dalabot ka. Mapit. Lain po doon, pili-pili o lang nila. Dapat tanan. Dapat tanan, kaya still. Kator mong dang ko. Kanang kung wala ka nag-uban-uban, hindi ko okay pin. Ambot lang kung dudugan. Oh, Dito duol ka nag-uban-uban ka. Ganyan. Mahatag, di wala ko. Ako mga ID. dito sa mga. Ano lang, may 200. Dito sa mga kayo. Kaya sa wajod.
Dito sa mo, sa Lanuro, kay pag may 900 gid kada tawo. Ano kuha bro? Yaya lagi. Apa may nang haros dito sa Tre Lanuro. dos naman. Dito 900 po. Kontra sa mo awa gid bisig piso. Ano man? Wala lagi dito. May kalaban ang mga kapitan. Kapitan dito, may kalaban. May kalaban ang kapitan. Ang kakawa din mo atang mo. Ang kagawad, di manghatag ay manghatag Hatag lang ang tag uban sa 200 pesos. suon nila. Kung kisa tong nag-inom, mo'y tagaan. Kisa tong nag-inom, mo'y tagaan. Pamalit Ikaw lang nga po. di mainom. Pamalit lang pong ilim nun. Na ako ba na bitaw kay Icho, ipitagaan mo na kung 200. Asa man? Sige lang kang palit og tuma amin na Sige lang kang palit og tuma. Palit ko ng isda. Wow, pero ko palit og isda. Happy kayo mo. Kamura yung butar. Kasi dulaan na ba yung dulaan dito sa Ang balay. ito ano sa inyong balay, ang dulaan. Yan ay, bibigdo. Ang dulaan ko sa balay. Ang lingkod. Sa panday nga mo ang ato. Asa dapit niyo ang balay diya? Ako man nag-ilang balay di sa Wala ko to anak ko dato mo kanaan ba. Karaan lagi. Hindi nga to isang nga ana doon nila. Si Tadi Uro, bro. Gani, si Tadi Uro. Hindi ko lang god. Ayaw ka doon ka. Usab lang yung tulo man di. Ang imabaw lagi usab. Boss, Ayaw, iba ba rin dito, yung usab niya? Nag-level na itong isa ka isa ka balay. Gusto ko yan na si Kuya. Dikit man ang among balay. Kuya. Gusto mo siya kag Level na. Dito, giana na nilagyan. Hindot na na, si Tadi Uro. Pwede ko sa makita. Ano ko makita? Ayaw pag ato dito. Tapos gina lang kay mama gud na nindot at sapaw. Ana ba? Ya andaan na maana man. Magbubong pa man kato. Ha? Mao man ay Usulan pa usulon. man to nimo katong mag-ana. Oh, Katong si Tadi Uro, wala man maana. puro diretso ra sapaw no. Ano? Hindi ka na. Ito. Mao man ay usulon nga balay. Ana no. Sa mga balay ba? Ala gud ako gud nalagi arte gud basta Hindi ka na mo. Wala mo tulo, di lang tulo. puyo lang ng balay na. Sige to gwapo na di man gyud ko undang kay gwapong tuslingan. Di mo na pagpagwapoon nimo. Pero sige na lang jud ka. Marites ba? Ako balay 30 na katuig. Panabuhan lagi. Oh, Ako balay 30 na katuig. Ako rin na ulaw. Mga na alam ko dilaga isa. Mga na taon ko, ma. Panday is papa. Mga na taon ko kung babae. Nga, nindot nagabalik. gud magkapagwapo. Wa magay kapagwapo. Nagabalik ng busaog. Nabuhi. Pagitaw ko na ako'y anay. Di makabuk akong anay. Na ako'y hindi makabuk kipadan ko. Pagbaligya bitaw, yung mga akong bana nga. Dula naman kabagoy ang mga baligya. Di wala makalagpuan. Palit ko ato. Kung magbalik makakay ko. Ay, ayad pa nag-utang ko yun. Sa burot na lang nagbaligya yung bagoy. Wala ka kabalay. Amo ito, pag nahalin ang isa. Ipalit pa na kung ato. Ato, pero kung di una. Kasunod, nahalin na po ko. Palit na po ko. Anong ana mo kung palit ba? Kanugayan na balay na gagkaroon. Lain. Naglakaw si Dudong. Ya, swerte mo kayo mga bakti, mahal mo kayo. Mana 4, 3, 8. Ha? pinakababa na yung 3.5. Oh, 3, 5 Baba na kayo na. Mao na yung pinakabrato dito sa mga. Ampo ko na dungog 3 pero pati kagmaya po. Gagmay kayo na. Kagmaya po ng 3 eh. 3.5 pa sa kadagko na no. Mutana po yung buyer. Tanaw. Kagmaya po. Ay, kayo kay mali na kag tagpito ka po niya. 4. 4, 3, 8. Ano sa? Tugo ng gudla ba? Tulog ba ko dito kay Budo? Sakyan Turo ba? pa mo dito sa Di, kiyanan. dito tundong ni pag. Pwede manggusto ko na ng bangko at higla. Maunsa ka? Tulog na siya. Matulog ka? Tulugon mo nung ano. Tulog dito ka. Unsa gitulog ito iyang uban? May duyan na rin. Nagkatulog po dito kay Kamandua. Tagsa mong bangko. Ayaw, sige gikram. Ano kita uban-uban mo? Di kaya mo rin ako dalon ha. Manguban din mo. Di na nadalon sa sunod ay. Pabili na ni sila eh. Balik na sila. Hindi na ginidalon eh. Balik ba ni diri sunod? Balik na sila sa lumin. Ma, Kadong biya to imo ang kuhan. ay manay magkakilala. Ng mami. Ba't na kung dalon ko? Yung uban, samot ang uban. Dili. Uban siya. Hindi na sinuinoy. Parang maulian. Mulay lang. Ito din na pahilot lagi pahilot kasi kay kinalikod. Asa kiti pagkanan sus.
Tingong diwindi ay. Ano suot mga dire? Tamong balay, datugan. Datugan kahoy. Isang kahoy, lingin. Pangutanan na ko yung bana. Ang saan yung lingin namin. Nami gilabay. Tuloy sa likod sa bakanting luti. Atakan. Gid, labay na gid, balo, gilabay ko balik. Siguro lagi gilabayan sa likod. Ang yung unang kunin mo, sige hawa. Ay para kuhan, tagpaon nilang kahon, mapos lang ito. Yak may Ay, ato yun nila, wala ayo eh. Kita mo. Kita ka wala. Kuha mo ko tagakita mo. Tapos yun Di sila kung sila mo. manabi. Nanabi ko sila, pero kaya lang gilabay mo dito. Tuwa na dito. Itong bata na ka. Ah, narutuwa ka naglabay bay. Bari bata ang sulod diri no. Tingnan, lakay ng dito sakit. Ang dito yung tawa. Katang to ni mo nagawa. Kaya gawa ito. Ano? Ha? So, hindi ko po rin. Yung sa akin, kaya daw di, lansangan daw ng lawas. Kada kanto, gilansangan. Tanggalan niya, tanggalan niya. Adol jadi pa yun siya. Apat yun ko niya. Sige, patay po ka. Di kabuyan. Tapi anong to siya ka. Adol kayo, surrender siya. Hindi kayo kaya lagi. Sige. May pa magsabot ang hawa ka. Ay nagbalik. Pero mahuman ka. Wala mangyapon, di ba juga kagawas ron, no? Ipit juga ni ron. Sakit kayo. Wala nang sige, tanggal na. Tanggal na. Dili na lagi, ay nagbalik ka. Sabuta, pag mabalik ka, dili na lagi, dili. Wala na dayo, wala mabalik ay. Ayaw ba? Ay sabi, katuon ako si Lolo. Ay, hatang ako ito. Ay, Katuon ako si Lolo. Wen! Yato siya pito. Naginaw nila na doon. Nakakad siya kino. Sabi, dito sabi. Yan sabi. Nakakad. Yan sabi. Agad. Ayun lang ang driver. kani ipahigda ni dito tarang o kaya higda mo daw siya. Sarap pa nag-inom-inom. Kasama mo. Wala na ikaw ba? Ano pa kasi dito na diyan? Wah, sakit eh. Sakit eh. Dali, dali. Be, dito be. Masa ada lupa diskumpleano di si Jonathan. Ano na? Kan, kumasa na kasi. Sige ano man. Diskumpleano Sparta. Ano man. Wala na ko malang ako gihatag si Kwan. Ako maghihatag. Jonathan, Ito na sige na kung sa mga pasumbingay ra. Ano mo iting kaya pa man? Ayaw kapil-apil lang. wala nagbasa ra ko no. Mo ako mo ko. Dapat tingkay na ng nana.
dako bayad ato sa balay 7,000. Ang dagan nag-amot. Joyce man nakakaya. Ano? Doon mo daan sa sasakyanan doon. Napay ka ng gatas sa era. Iya. Ganang mi itong patutoy ng era, nga sige era gatas. Masuk na wala siya. Ha? Dito na Wala nag-check-in makadungog ko sa audit. Sa to audit. Waday laing, waday Nanakit maligyan siya ang sa Maris. O kitsa ni hatag, pilatanan niya. Ini tubig. Waday na maligyan niya gatas. Kung apel biya ang expenses sa sa kanan. Gatas be. Katong sa pagmamaligi. No? Na dito ay murag ay nagpapalit. Be. Tulog kayo sila. Ay, basi kasi lang patutoy, ipatutoy mo. Day, ipatutoy na tutoy mo kanya, magtimplahan sa patutoy. 1.6 din yung kuban. Hindi po. Kabalo, mambo. Dako kay budget sa inom kaysa kaon. Mahal biyang inom. Maligyan, waday binatilya. Ha? Labi na binatilya inyo. Mahal kay gasto kay sa pagkaon oy. Mahal. Ampat lang. Actually, gusto ko na ko isa is na natin akong pagumiton sa kwarta. No offense, no Joyce. Kijingon. Jonathan. Miss Ma'am Joyce. Huwag natin akong ang mga lilisin. Send to you, Rachel. Para po makapahulay mo din ang uban na sad ang makagana sa inyong tansyon. O ganahan mo mag-order din sa ni order. Suggestion is open to me. Nominate me. Minsan gusto ninyo diya. Dili mo jud unta diha mang dito man tato sa pagbinyo. Dito unta ang eleksyon. Ako may lahat na ko ay diya. Binukuhan na reply ko Jonathan. Jonathan naman si Julie. Si Julie pa nagsisilikuan. Ay, Jonathan at itong mubo malaki. Katong gwapo sa kinan mga minivan. Ang siman. Oh, si man. Kuan biya yang nahatag 2,200 Siguro kuan siya. Impalag siya. na Kapag siya. Jonathan. Jonathan. Nagsimbahan na 2012 ang last scenario report sa namin. Kasi nagyapon itong hindi tayo pa. Hindi sayang namin. Nemo na invest ang sayang pero ang kinabuhi kailangan na nalaman. Kaya maayo ko asaylo ko ang sa ako mahina ako naman pang kanya-kanya na ang life choice. Ay, manis Ma'am Joyce, pag ganito, kailan may itapal. nagikatapan.
Ano ba na ganit si Lani dito ko diyan na kay pwede na ko na. Ma'am Joyce, kwartahan na. Usab ko sa admin dire. Anyway, tulungan ni tulong ni Dili ni Wala Maria Cecilia Absent. Andon mo ka ba, eh? Time na available by Joyce. Tugay na ka sa taon? Sa magkaon na lang. Kaya isa lang ko magkaon dito. Isang adlaw, isang kumpag kami. Ano mo? Turos lang ko